Samdan ang usa ka lalaking customer sa usa ka imnanan sa Lapu-Lapu City human giingong gibunalan og botelya ug gilaslas ang liog niini. Giimbestigahan pa karon sa kapulisan ang motibo sa krimen. Ang detalye ni Nico Sereno. Halos naligo na sa dugo kining lalaki nga customer sa usa ka videokehan og imnanan sa may barangay Pusok, Lapu-Lapu City human giingong gipareglahan. Nagpunay na lang kini og tabon sa dakong samad sa iyang liog nga agi sa buak nga botelya. Ang insidente nahitabo Disyembre 14 pasado mga alas 11 sa gabii. Nag-inusarang nag-inom ang biktima ni adtong higayuna. Apan giingong dunay nitapad kaniya duha ka mga batan-on gikan sa pikas lamesa. Balik ning usa sa kaning suspect na to is pagbalik is nagdanag botelya, then gibunal niya ang botelya sa semento, then matong naihait siguro ang kaning botelya matong gidunggab or habas na siya sa... Matud sa tag-iya sa establishmento, wala sila'y kasayuran unsay hinungdan sa nahitabo. Matud pa, wala man magkalalis ang duha ka kampo o kalit lang gihimo ang pag-abis sa liog sa biktima. Miasister ang tag-iya sa pagdala sa ospital sa maong lalaki o miabag sa panginahanglanon niini. Parigla. Kay wala may altercation nga nahitabo. And then, pagkanta ng tawhana, nga nahitabo. Gibunalan ang ulo. Matod sa kapulisan, wala na pa-blotter ang insidente ug napahibaw lang sila sa nahitabo dihang nangayo na og report ang asawa sa biktima para sa bill sa ospital. Maong milusad sila og pakisusi, mitan-aw kung doon na ba'y mga CCTV footage nga mahipos. Gikonsidera sa PNP, isolated ang maong insidente. Ang atuwa lang is police presence gid importante sa ato ang managikuan sa atong direktor nga ginahanglan karon mingunarong panahon na daghan na mag-inom-inom, daghang party, atong paningkamutan gyud nga ma-prevent na to ang mingunanang mga insidente. Uban ni Marlon Belgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.